Nahimutang sa tunga-tunga sa mga makasaysayanong mga dapit sa syudad sa Valencia, ang usa sa mga sentro sa pag-ampo, kultura ug kasaysayan sa naasoy nga dakbayan. Ang Basilica de la Virgen de los Desamparados, nga gitukod sa ika-17 nga siglo sa syudad sa Valencia, pahinungod sa patrona niini, ang Birhen sa mga Sinalikway o Virgen de los Desamparados. Gitukod kini taliwala sa mga tuig 1652 o 1667 nga nagsubay sa barok nga estilo. Usa sa bida niini mao ang makaingangha nga dibuho sa iyang kisame. Kining maong simbahan mao ang usa sa labing bilihong reliyosong dapit sa Valencia ug dugukan sa mga deboto matag buwan sa Mayo alang sa kapistahan sa La Jeperodita, ang angga sa Birhen nga nagpasabot og ang gamayng buktot sa Valencia gumikan sa prosesyon sa Birhen nga nagduko. Kini nga basilika gipatindog sa likod sa Katedral de Valencia nga nagtimaan sa dakong debosyon sa mga Valenciano sa mahal nga Birheng Maria.